Mayong bunta guys, ako dahil si Alan Henson, kung asawa si Jane Lee. Naka-decide mi nga maghimo mig mga content sa amohang Facebook page about family life, kinabuhi between sa husband ug sa wife, ug nga pwede nato ning makuhaan og mga leksyon sa kinabuhi. Nanginahot mi nga unta kining maong mga leksyon tabang nato, ma-apply nato sa atong adlaw-adlawng pagkinabuhi, especially sa mga minyo na og sa katong nagplano nga magminyo. Muna nga palihog, kung makayon mo i-like ug i-share ang among video, ug nga dako kay pasalamat kun inyo nang buhaton. Ug nga parte sa mga video nga nanglabay na nga katong isa ka barangay ang sabaw ug katong bawod ang kuwang. Tuloy guys, may kini muluto akong asawa guys. Kamao na gini siya kayo muluto kay tinudluan man siyang bana. Muna nga ang kinabuhi sa usa ka magtiayon mahimong ingon ta fruitful og mahimong kanang makahulugan nun kung adunay panagsabot, adunay pagsinabtanay between sa bana ug sa asawa. Hinumduman nato nga ang asawa may usa ka binuhat linalang sa Dios nga sensitive, dali may ubos ug nga kinahanglan ang bana andam sa pagsabot nila. So may buntag kung nanginawat ko nga makita-kita ta inyong tanawon gihapon na among sunod nga mga videos.